Atong tawagan karon na makahinabi nato karon sa linya ang Deputy Director for Operations sa Cagayan de Oro City Police Office, si Colonel Limuel Gonda. Good morning, Noble Sir. Kamulo pa, nag-ring pa man siguro. Nag-ring pa. Kay mo man itong poll question for today. Unsa ba angay buhaton na ning mga galatagaw nga mga bata? Kani mga makauban nato karon ang Deputy Director sa Cagayan de Oro City Police Office, Colonel Limuel Gonda. Good morning, Noble Sir. Good morning, Noble, Sir Art, Sir Bernie. Tara na tinaw, nagkahay, di ba? So mga nag-jogging pa ba ka diha? Ana, dili, ana. Murag naka-brief palagi ka, brother. Sa imong tingog may balaan. Bitaw, Colonel Gonda, sir, salamat sa imong oras ug ganing taknaa. Kaning nahitabo diha mga gang war, mga riot, mga batang latagaw diha sa kadalanan, nagkadaghan man ni kada gabi in town. Doon na yung mga report nga mga sakyanan nga buak, nakawatan, o niya nag-inunayay, nagbinunalay diha sa kadalanan. Labi na diha sa may Carmen area. Colonel Gonda, sir, unsa bay maayong himuon nato ani mga bataan ni pwede ba nato ni sila ipalutaw? Dili tayo kayo ba kasuhan ta na. Si Bernie lang atong sugoon, si Bernie. Ang ato ni ato na nang gisgutan uban sa local government units, particularly sa CSWD, na mag-joint effort regarding sa mga bata nga latagaw sa gabi. Sabi na kaning himog panggubot, ang uban ka pamato. And ang ato pong coordination sa mga barangay, sa areas, ato na makaatag sila o information asa na dapit kung makita nila kay sila mismo sa hadlok ko na mga uban nga barangay tanod. Ang mga ang mga tanod hadlok sa mga bata ron? Hadlok sila ang uban kay lahi na mga bata. Anak ka ng tinapa. Basing 95 years old sa ning mga tanod sa siguro. Unsa ba din Carmen nga ang inyong mga tanod diha mga talawan man di ay? Mao po natong gatanawon kaya nato pong i-emphasize sa ila tawagon taning mga ginikanan ani kung maaari silang ma-rescue ay manubag man ang ginikanan ani kay kung anong ilang ipasagdan pwede man sila katuhan. Colonel Gonda, sir. Colonel Gonda, ako lang ipaklaro. Kanang kung tawgon ba ang mga ginikanan, unsa ginahimo sa mga ginikanan, pwede pa nato kulatahon pud ang amahan? Dili po buhaton kay buutan yun mga pulis. Buutan rin yung mga pulis yun. Dito sa amo sa Davao, unsa man yun? Dili ka nang pwede ka nang bunalan og uway diretso, ha? Ang amahan? Bitaw, Colonel Gonda, sir, unsa may maayong unsa ani masiguro sa mga katawhan labi to mga night shift, sir, nga muuli niya suddenly maharangan ani mga kagwang ni mga bataanan ni. Tama po niya atong ikuan sa liga ng mga barangay. Ato po ni siyang gi-brought up na issue. Ay dili naman talang makover sa atong kapulisan. Kaya ang atong ratio sa atong kapulisan kung i-base nato sa deployment ratio, ang sa kapulisman ang iyang bantayan sa mga 5,000 ka tao antod sa 6,000. So 1:5 to 6,000. Uy, kadaghan. Ang iyang bantayan. So sa deployment ratio niya nag 50-50 pa gid ang atong personnel pag duty tungod sa pagtaas sa COVID-19 kay bamaning mando gikan sa national headquarters na dili tanan mag-duty sa opisina na I work from home so puli-puli every day. Sir, nado report sir, mo nang di daw mabantayan sa mga ginikanan kay busy dog tubag sa module. Bitaw. Na po yung baninana na dating na bilar sa module. Pero Colonel Gonda, sir, pwede ba ni nga unsa matagaan nagleksyon? Masampulan na gani kay grabe naman yung mga bataan na in town. Bata, they are 13, 14, 15, 16, 17 years old. Naku, nagbinatuhan. Pero pwede ba ni nga medyo matistingan lang ka ng pareha bitaw Singapore nga isa lang kauway bitaw ana. Mawala gina ang problema ron. Art nga kung ato ng buhaton na mata child abuse tungod sa atong balawod tindahan ang atong balawod. Pero kung si Bernie ang atong i-deputize, wala man siguro na siya ka ng child abuse. Bitaw, so inyo nang na-meeting ang mga barangay ni ini o mga tanod. Kagyatil na ito na sa ato. Unsa man ang ilahang saad diyan ninyo. Ato nang gi-emphasize sa ilang ang barangay kapitan is persons in authority
Then kanang mga tanod agent of person in authority kung kinsay magsupak-supak pwede nila bidyuhan. Pwede pa nato mapatawag din ang mga ilan nila ang mga bata, mapatawag ang mga ginikanan kay dako kay ni po da responsibilidad sa ilang mga ginikanan nga nagpabayad ilang anak. Colonel Gonda, sir, di ba na ay curfew ron? Kagabi, sir, no? Nilabay gyud gituyo na ako naglabay gyapon ng mga lugar. Daghan gyapon sir sa mga kilid gatambay-tambay, gapanigarilyo, gatanduay-tanduay, galapad-lapad. Murabag naunsa man ning atong mga barangay tanod day ani mga lugaran ni sir. Pwede nga ang barangay tanod na lang atong bunalan? Di gyapon na pwede. Di gyapon na pwede. Oo. So unsa may atong mahimo ani ang Cagayan de Oro City Police ani Colonel Gonda sir nga masiguro nga hapsay og malinawon. Burabag, kailangan ng butan daw na ito ngipon daw ni. Di ba pwede butan? Ato nang kuanan dia, ato na special of operation, joint effort sa atong mobile force company. Then sa atong traffic o uban pa nga mga police area. Tawag na to sa una o one time big time o saturation drive nato ng area. Pero sir, yun ani mangod siya Colonel Gonda, basig kamo lang po ang bantayan. Dapat yun ani ang barangay. So manawagan kami kang barangay Kapitan Lorna. Uy, madam, naunsa man ang mga tanod nimo talawan man day kay na mo kay gukod ana mga batanon pa kay na unya mga tanod. Di basi po mga anak po din sa tanod mo din mo sa akong problema. Basi ila po na. Usa mo Uy, ikaw man anak. Uli dito. Tawag na mama nimo nagluto na itong biplop. Bitaw, Colonel Gonda, panawagan nimo sa mga barangay tanod, mga kapitan o sa tanan pang mga ginikanan nga kinahanglan sugod karong gabi una wa nay maglatagaw sa mga dalan ug wa nay riot may tabo sa dakbayan. Ato lang hangyo sa tanang kapitan sa Cagayan de Oro labi na sa may Carmen area sa mga tanod sa ginikanan nga hangyo sa nga ilang batay na ilang mga anak kay wala man nawalag po ng COVID-19 so dili po sila matakdan o kani po naglatagaw sa dalan ng atong hangyo nga dili nga i-report nila kung na sila makita para ma-actionan nato kay ang area sa Carmen tapos na kayo ang area sa Cagayan de Oro from time to time Sir Art, Benny, ato kanang gandakan og saturation drive ang area para po dili na nato ikuan ang schedule para dili po nila mapatay. Alright. Daghang salamat. Sir, thank you very much, sir. Padayon sa imong pagdagandagan. Colonel Lemuel Gonda, ang Deputy Director for Operations sa Cagayan de Oro City Police Office. Mabuhay po kayo.